sa grupo. Mag-isa ginamos o bagi ko Ilio. Andiyan mo tatala ng mga papel. May mamahaw. Humuta eh. Pastang humuta. Uy, kahumot-humot gayod. Si Buddha. Dali ka na doon po, anak. Ulam pinauna doon kay kamati. Kay kamati si Kuwa. Di mo ani ay. Di mo ay. Dinala daw niya. Sa Kuwan. Igagaw niya doon. Pagskiting mo niya kamati. Ngayon ang pinitagay. Uy, Bingan na kung ka na nga tagsilingan. Makadakaw biyanig mata si Gigkaon. Maribil o mukaon. kadakig mata. Dinamos! Mo tayo. Di na magbalon kay Nay. Chill. Haba na, mangging. Naniguro ko oy. Taklobs. Patay mas sulit. Dukot ni. Wala, hurot gyung. Balong ko tukang tagupa-gupa. Tok. Ano ba tok? Sige. Naghatag ka sa na. Mga na ng cake pa. Kami Ito pa yung din. Saan na ni Muwang? Katawanan. Ha? Kapitan sa barko? Wala siya kabuhat og tabanog ha, hingi-ki na yang gibuhat, hingi-ki. Ibitay ng hingi-ki diha. Ano nalampas man ka? Aron di ka ma-high blood? Na di bang kabalo mong lampas? 1 100 ay 120 over 10. Pila tayo mong dugo, day? 120 over 10. Yawan. Wa man kay puti, day. Wala man kay puti nga dugo. Chill mo likod, chill. Palampasan. Lagi? Guwapa po daning manglampasay ay. Hala, lampas mo lagpot. No. Gani. Lampas man. Dapat siya bali-bali. Manglampas ka sa inyo, lab. Rabog na over patay ko ato
ba kay ako ray garbage ko mais. Ako igal lubo. Papel unta minimo. Nay ng lampas. Nay naghingot anay. Nay nagtabirak. Nay nang hingi ki mo ni kuan. Mo ni daily life sa Team Habhab. Laina lagi kay akong tingog lagi na. Ang ila ko nung bi bundo daw kayo, lami ng bundo. Ana, nanghubag ang apeng. Mia, be. Nakataas na ko makatugtag yung dayo. Okay. Kakaon. Wala ko, dayok, parat. Kasi sige ko kakaon sa dayok niya, Lipe. Good vibes, good vibes. Tapos pa ito makain na ito ng Lipe. Nahawan jud love. Style mo ni unggoy-unggoy. Kami ra gyud nakabalik sa unggoy-unggoy style ha. Ging, Richel diri talikod diri Andrea. Aron hingutan kang Andrea. Kay manghingoto po kang langgeng manghingoto pong ime. Unggoy-unggoy ba? Wa na sila yung mga kuto. Ang mga uban na nila na inibtanay.